Sama sa naandan, mas nakakuha og atensyon ang mga celebrity performers sa Super Bowl 50 atol sa championship game sa National Football League sa Estados Unidos ni atong Domingo ug kagahapon Lunes dinhi sa Pilipinas. Usa niini ang Born This Way singer nga si Lady Gaga, kinsa nakasuot og formal red spangled suit sa iyang pagkanta sa national anthem sa US nga Star Spangled Banner. Samtang sa mukabat 12 minutos nga halftime show, nakawaw usab ang mga nanayaw sa performance nila ni British rock band nga Coldplay, dayon sila si R&B superstar Beyonce ug half Pinoy nga si Bruno Mars. Samtang si 2015 Miss Universe Pia Wurtzbach, kinsa nahimong correspondent sa Inside Edition, mihulagway sa mga halftime show performances sa tulo nga epek. Migawas nga kampiyon karong tuiga ang American Football Conference champion nga Denver Broncos batok sa National Football Conference champion nga Carolina Panthers sa score nga 24-10.